ko ni. Sige. Kanang bitaw naay-laing reliyon nga kami magod nga kaabag ni Father. Kung business padre, gihatag kami pakuti pag blessing sa mga kuan kanang lagyo na ba. Yan ay mga laing reliyon nga makakita namo nga blessing ni. Dayo sa ka ni kuan ako nga nihangyo nga ang iyang anak bagong gianak nga pwede ba bilisingan. Kung sa nakaibalo ko nga ilang reliyon Mormon. Yung ko wala kini katungod anak, wala may katungod anak nga himo o ari na sa Katoliko ang bata kung wa pagka gamay pa kunyagan yun na siya. Yan di man lahimo brad kay sa among reliyon 18 may edad usa bunyagan o usa siya bunyagan daw. Di ko nga paabutan na namang maabot og 18 sa imong bata usa mabunyagi kay kung mismo wahyo pa nako anak, wag ko katungod. Nya, ingon nato nga Kristiyanos brad, na magutay konsensya. Kabalibad ta sa ilang hangyo. So, wala pa ko itulobagon anak. Salamat. Una sa tanan matag Bible verse, Ezekiel 2 City. Ingna naman ang tinuod, sulti sila ako ang Ginoo nga nag-ingon, maminaw man sila og dili. Imo nagisulti, maminaw sila dili, wala kanay tulubagon. Imo na tunay mo. Pero nanay ipunos Father. Ang Katoliko kita naatay mga sakramento, and sacraments are for Catholics. For example, ang sakramento sa bunyag, ang kumpisal, ang kumpirma, ang sakramento sa ordinance pagkapari, Katoliko magina siya. Dili man na nato pwedeng ihatag sa protestante. Alang-alang, kung imong pakumpisalon protestante, di siya motoo. So, particular ang mga sacraments are for Catholics. However, as Christians, pwede matang mo-offer o prayer. Universal prayer. Katong yun ni Brady G. Bohol, ang pagsulti kabahin sa Diyos. Pwede matang, example kining sana ay mamatay. Na yung bang mga Katoliko nga mo insister usahay nga pamilya Katoliko ang namatay dili Katoliko niya ang ato ang mga sakramento mo ilang pangayoon niya para mas namatay. Ang misa dili ko ka-offeran niya hindi mo sa Katoliko. Pero gididaan bata pag halad og ampo nila kanang personal, di matingali. Mabitaw lang nga panahon misa kanang sa kanang part diha nga hinumdumi usab Ginoo ang tanang nangamatay. I-apil diya na namo ng mga dilipod Katoliko. Tungod kay kita, isip ng Kristiyan, mo apil po tag-ampo nila. So as regard to sacraments, dili ta makahatag na subang reliyon. Kay ato, amana. Mabitaw lang ang basic nato isang bunyag. Kaya bunyag is considered to be the doorway to other sacrament without which you cannot receive the succeeding sacraments. Hindi ka makalawatan na uban. Una nga, dili ni mo pwede pakalawaton itong mabitaw ng issue ka bahin atong culmination nato sa catechesis nga mga katekista mo insister gyud nga padre maayo kayong mga G na ning mga bataa. Ako aning pakalawaton say magbuot-buot mo ning mga katekista. Uya kay bisag maayo pa na sa mga G mo memorize. Ya kay di man siya Katoliko, wa man siya bunyag, ya imong pakalawaton. So, musunod ta sa unsayhan ay nato sa ato ang sakramento. Pero as regard to offering prayers and services, other services, pwede ito makahatag na isip mga Kristiyanos. O panalitan, pato mo namatyan, pwede mo mudihang mo hilom, mo halad mo ampo para sa namatyan. Para sa pahulingan siyang kalag. Di ang pagihan makatabang mo. Pero mag-isip kag sakramento, atuan na siya. Atuan na siya.